kung tinuod kang nahigugma, andam kamo dawat ug mopasaylo sa tawo nga nakasala kanimo. Maayong adlaw mga pinangga ni Kristo. Ako si Padre Brandit Bohol, kasamtangang kora-paroko sa Our Lady of the Holy Rosary Parish, Tuyan, Siyudad Sanaga. Karong adlaw, Mayo 14, atong pamation ang pulong sa Dios diha sa Ebanghelyo ni San Juan, Kapitulo 15, versikulo 9 ngadto sa 17. Naghisgot kini sa sugo ni Jesus ngadto sa iyang mga tinun-an sa paghigugmaay. Love one another as I love you. Nindot kaayong huna-hunaon ang pulong nga gugma. Daw makapabuhi sa atong kasing-kasing. Apan kun atong tugkaron ang Kristohanong kahulugan sa maong pulong, pagkalisod di ay puy-an ni ining gugma. Kay nagkahulugan man kini og sakripisyo ug pagkahikalimot sa kaugalingod ug ang pagpuyo diha sa Kristohanong paghigugma o ang paghigugma sa usag-usa mao kini ang magtimaan nga kita iyang mga tinun-an. Ang kasuguan sa Kristohanong paghigugma sa atong isigkatawo nagkahulugan kini og pag-alagad, pagdawat, ni bisan kinsa sa iyang pagkasiya ug ang pagpasaylo. Kung tinuod kang nahigugma, andam kamo dawat ug mopasaylo sa tawo nga nakasala kanimo. Na ako'y ipaambit nga usa ka sugilanon nga tinuod nga nahitabo sa kinabuhi. Dihay usa ka bana, nagtrabaho sa gawa sa nasod. Nagsakripisyo siya sa kamingaw ug naghago siya sa iyang kaugalingon alang sa pamilya. Nagpadala siya sa iyang alote ngadto sa iyang asawa para sa pamilya. Usa ka higayon ni ana, ang mga igsuon sa maong trabahante sa gawa sa nasod mipadala og usa ka sulat ug niingon, pauli dayon kay ang imong asawa nagpakasa sa inyong kaminyoon. Wala kini niya hatagi og pagtagad. Iya kining gibaliwala hangtod nga niabot sa punto nga ang iyang asawa ni biya na diay sa ilang balay. Nahitabo nga nipauli siya. Wa mahuman ang iyang kontrata, nipauli siya nga kalit nga pagkauli. Ug sa pag-abot niya sa balay, tinuod wala na diha ang iyang asawa. Ang iyang mga anak nagkatibulaag, ang iyang mga anak wala na magtarong og eskwela. Nasubo siya. Nidesider siya nga dili na siya mobalik sa gawa sa nasod. Usa ka adlaw ana, samtang naa siya sa balay, ang iyang dihay ni tuktok sa pultahan. Ug pag-abli niya, iyang nakita ang iyang asawa, naghilak ug nangayog pasaylo. Tawhanon nga kinaiya, pwede gyud dato niyang abugon. Pwede gyud dato niyang palayason tungod sa iyang gibuhat. Apan unsay nahitabo? Naluoy siya sa iyang asawa, gipadayon niya ang asawa og iyang gigakos ug gipasaylo. Ang iyang mga igsuon misalikway kan sa iyang hukom kay nagpakauwaw ang maong asawa sa ilang pamilya. Apan unsay iyang tubag? Ako man siyang asawa ug nahigugma man ko niya. Mga igsuon, lisod ang paghigugma, kay lisod man ang pagpasaylo. Apan kun ato kining puy-an ug atong ipadayag diha sa atong adlaw-adlaw nga kinabuhi, atong mapuy-an ang atong pagka-tinun-an ni Jesus. Ug kita isipon niya nga iyang tinun-an usab.